Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, nakakamaroon. Nahoy-hoy na kapagapala. Hindi nagkapon kung dito mga ikaw. Kung wala mo hulong sa pagtumaw ng kami mo. Kaya uniwalay sa pagpasto. Unipay nung sa iyong halagan ka na mo. Kaya ka mag-ambutin. Dili na libre mo hulong. Ingon ani ang pamaagi sa pagsimba da kuno sa mga sekta nga kung diin nagmagsige pangatake sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ambot og simba ba ni hinuon atong respetuhon na ilahang pamaagi sa pagsimba kasi sila may nagpili ana, pero in terms of truth, in terms of kamatuoran kining ilang gihimo kanang ato nakita karon sa gitaw og video unbiblical man na. Never na gitudlo sa mga apostol nga pag mag-ampo magsimba magatubang kas bangko suko magani mo nga magatubang ributo nya sa bangko ni suko atubang musbungbong nya bisag asa na lang mo nagatubang samtang nagsimba. Sige Ginoo ko nya pagkahuman napay mga hilak-hilak sa manaoy ana ba asa ka na tawag anang gipunit nga klase nga gitawag og pagsimba o pamaagi sa pagsimba. Pero sa balang kasulatan manggod kung ato ang tan-aw ng Old ug ang New Testament, mga sir ug mga ma'am, ang pagsimba ngadto sa Dios, ang Dios mismo ang mutudlo sa unsang paagi tan-awan ng Old Testament, di ba? Sa Old Testament even ang sutana sa pari, even ang pamaagi sa pagsulod dito sa gitawag og Holy of Holies nga lugar katong sanctuaryo mismo naay balaod nga gihatag ang Dios kung sa unsang paagiha sila mulihok, sa unsang paagiha sila tawag ini mag-act sulod dito sa gitawag og templo. Same po sa Bagong Testamento. Nagihapoy norms nga gitudlo ang mga apostol kung din ingon ana ang pagsimba sa mga tao ngadto sa Dios. Kay ang pagsimba ngadto sa Dios dili pwede nga inimbento tao. Na kung inimbento nagtao mga sir o mga ma'am, wa na gitawag og pulos. Muna ang Kristo sa dihang naadres kalibutan niingon siya, do this in remembrance of me. Unsa matong do this in remembrance of me? Refer na sa Santa Misa. Kaya unang nagmisa si Kristo man katong pagpikas-pikas sa tinapay. Unya pagkahuman Acts chapter 2 verse 46, adlaw-adlaw nila gihimo ang maong gitawag og communion service man na primero. Then pagkahuman breaking of bread, then communion service, pagkahuman nahimo siyang Eucharistia, nahimong holy sacrifice of the Mass. So mao na ang development from the 1st century AD until after the 8th century. So buti pasabot kabubuton ni Kristo nga ingon ana ang tao magsimba didto niya. So kining inyo nakita karon asa mo kakita basa nas balang kasulatan nga atubang kas bungbong, atubang kas bangko, magluhod ka magkatubang bangko. Sige, hinawayon kayo, mag-atubang ta sa tawag in larawan sa mahal nga birin. Mas gwapa pa siguro ang image sa mahal nga birin kung itandi ni mo ng bangko. Diba? Itandi ni mo ng bungbong. Yan na pa itawag anang portion dito nga nag-atubang dito sa podium. Yan na dito ang nag-video. Posible nga ang nag-video ilahatong pastoy. So kada palang daan, diferensyado na. So, dili na may gitudlo sa balang kasulatan. Abi ninyo asa na nagsugod, kaningon aning klase nga pag-ampo, gikan na sa mga Pentecostals. Yang Pentecostals may gawas 19th century na. Subuti pasabot, kanang ilang pamaagi sa pagsimba, dili na kabubuton sa Dios, kundi kabubuton lang nagtao. So, ang tinuod nga pagsimba sa mga Kristiyano, mo apil tawag ining misa. Kaya di kaduha, ang dili tinuod nga pagsimba, kanang mga pagsimba-simba kuno, nag-create, gihimo, gipanday, subay lang sa pagbati, subay lang sa gusto sa founder sa sektang imong gipasakupan sa maining atong nakita karon mga sir ug mga mo nang di ta pailad. Kung mailad ta again kabalo ta sa tapadulong. Kung di ato sundon ang Ginoong Jesucristo kabalo ta sa tapadulong. Ug unta kini mga nanimati nagtan-aw sa ato ang program nga mga dili Katoliko hinuklugin ninyo na kana ba pamaagi sa pagsimba naa ba na sa Biblia.
wala na sa Biblia mga higala Bengson. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.